Sa Negros Oriental, upat ang nakala samtang usa ang naangol sa aksidente nga hitabo sa National Highway sa Barangay Poblasyon sa lungsod sa Bacong. Namatay diha dayon sila si Annalie Pascual, 47 anyos, ug ang iyang anak nga si Shelly Pascual, 15 anyos. Nadala pa sa tambalanan si Ruel Pascual, 59 anyos, bana ni Annalie, apan gideklarar nga patay na. Namatay sab diha si Meliton Blanco, 59 anyos, samtang naangol si Wilson Kial, 43 anyos, human masaghiri ang iyang gimanehong motorsiklo. Sa investigasyon sa kapulisan gikan sa Dumaguete City, paingon sa Dawin ang tanker nga gimaneho ni Albert De Baguio dihang giingong mibuto ang usa ka ligid niini. Tungod sa hitabo, naglisod na pagkontrolar si De Baguio sa tanker nga mitabok ngadto sa Picas Lane ug mibangga sa three-wheeled motor vehicle nga gimaneho ni Blanco ug sa motorsiklo nga gisakyan sa Banay Pascual. Nasaghiran sab ang balay daplin sa daan ug mibangga sa punuan sa Lanzones. Luwas ang mga nagpuyo sa maong panimay. Nabali sab ang poste sa kuryente nga nadam-agan sa truck.